Ano na si budak guys. Dagko na buyag iyang baktin guys. Oh, si mami ra magkumpra na ni tanan guys sa anak ni Budin. Yato na puning harbison atong talong guys kay para gulay na to. Ato nang isalad unya siguro. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon mag-ilis ta sa kortina ato ning ilisan atong kortina guys. Itao to tong kortina nga hinatag ni Mama Bibi. Kaya isa guys, ako na pong natao dito sa amo ang kwarto. Nga kanina pa may puti ato nga kauban akong itao dalhi sa kwarto. Yeah. Ang bata guys wala pa natulog. Oh, yara. Dahil magibuhat na. Ha? Di na kagkatulog? Masayo man ka nagmata? Tana! Bas! Bye-bye! Bye-bye! Biyan! Biyan! Ato na mamay! Si Raymond po guys, wala mo sa klase. Wala po yung parcel. Nilhig siya sa silong. Siya manilhig sa silong daw. Siya magmap po dahil karon. Ya, si Riri po diha iyan ang gihawanan diha kay sagbot na kayo, baga nagsagbot. Iyan ang gimawiran niya na may wanapil sa mawir kining danhi dapito kay mga kuan na sagbot na iyan ang gilampas. Gikan na siya sa bukid na nigway na siya gikan. Ya, ang bakti ni Richmond guys, dako na. Yang dari sa kusina guys, nagkuan pa na siya o kay ako man gisilhigan. Na, wa pa na ako nagibalik kay magmapaman ko. Unang wasan ako nagikuan kay unahon sa ako ni dinhi sa sada pag panaod sa kuan. Wala man ko nagimawir na tanan guys kay naa may bulak, sayang pod ugma pana ang putol ng mga bulak nga indot ra pod na siya nga bulak kay yellow na sunflower ana daw na apoy kanang kuan sana siya nga buwak. May tanggalo ng kortina guys. Dua lang na ma? Dua na? Wala na eh? Dua isa? Dua? Dili ko niya rin sa kumpul ko. Dia ba?
Lain mo na. Lain sa tubig ko ang dami. Pasa itong ano, hindi. Ano to? Isa din na yun? Ano pabili na dahil sa video? Lindot na guys. Halingi din na dong. Ya, ato nang nataod guys. Tulo na siya kaputi niya. Ang isa kaputi kay pambintana man tong isa kaputi. No, dito sa amo kwarto gibutang. Yang isa okay ra gyapon siya oh. Madarag smile. Hindi siya nga cortina guys oh. Nag-order ko sa katong para sa kuan butanganan sa cortina nga ipilit ra din iyang kuan dayon kay para kuan ra ba. Gi timing po nagi tansa-tansa po nako sa pag-order nga makasweldo na ta guys. Kay aron nga di ta magkuan sa pangbayad. Nya ang danha dili na siya makuanan kay mubo po di siya nga pultahan. Magsagyat pod pag-ayo. Nako pa nang pangitaan sa akong ibutang nga na karon. Agay. Dahil kaya tagbunan guys, kaya nag-agos sa tubig.
Ha? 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 Tama ba? Ha? Grabe, ang bayaran na rin. Napasukli nyo gapon? Sai! Oh! Ha? Oo na! Yan, naabot po guys ang mag-inject sa baboy. Pa-injectan ng og vitamins. Then, amo na po dahil siya ipakapon. Kining anak ni Budin kay hapit naman ni siya buwan. Duha naman siya kasi nanakapin. Amo siyang pa-injectan sa vitamins. Then, ipakapon po dahil niya. Ang katong anak ni Budak, amo po itong pa-injectan sa vitamins. Kay para po nga himsog og healthy ang ato ang baktin guys. Kay ato po dahil siya ipamaligya pag-abot sa buwan. Kay para kay di na po kakaya sa bahog. Okay ra kung ato ikuan kung naatay pang pinan sa bahog kay para atong baktin dili mag kubol kay kung ang bahog nga kuan mayo na natong bahog susdugay gyapon magdako gasto kay sa bahog na ang atong kuan baya kay wala tay budget sa kuan wala tay budget sa para bahog ani nga ato ning pa-injekan kay para ma-healthy po ni ang atong baktin unya kay dili man nila madakop nga sila ra
maong ila kong gitawag kay gipahawid sa sako kay sila duha ang magdakop anang baktin kay grabe ka isog ang anay maong nabiyaan siya nato atong trabaho maong di ka human atong trabaho guys kay hala magkabiyaan. Shin. Agkapunon guys. Tauran sa vitamins. Tusukan sa vitamins. Ya kan siya gipainom sa vitamin E. Kaya nabiyaan man nato atong trabaho kay gitawag man dag kita kay napatabang man sila na balikan na po din nato atong trabaho guys kay para mahuman. Ya si Richmond ay kaganiha guys nagkamulukog map nay nagayo-ayo kay naay kuan midwife kay painom pud siya sa kanaang kuan vitamin E. Mana naay kuan kaganihan nakainom napainom na si Richmond sa vitamin E. Nya padayon ta sa atong trabaho guys kay para mahuman pud ni siya danhi mahuman nato ni siya og map kay para nga mahindlo na kay pagkahuman ag edit na pud ta sa atong video then ag video na pud ta kay para maka-upload na pud dayon kani ko agwan kay agwas sa map hala na nawag naman pud aw biyaan na pud ni siya guys kay gitawag na pud ta na balikan na pud ni nato siya kay para nga mahuman gid siya kay aga biyaan malagi atong trabaho mo ning dugay ta agkahuman kay aga biyaan man nato atong trabaho hangtod agabtan ta sa udto kay ang atong trabaho ag kabiyaan man kay
bayang-baya ang sunod kung sila lang pag-abot sa panahon na matilong na makasahog na ka. Isa na sila sa ingon o kung kasabi lang ko ng uban diha nga dili ganahan sa imuha basta ikaw padayon kay gusto. Manihapon ta guys, unya atong sudaan na ay kana ang inasin na siya nga tamban kaganya sa udto, unya katong tuna kaganyap na sa udto karon nagluto ko og tinapay gisagulan ako og kamatis. Nya di atay litos, nya ni apod tay pipino og itlog. Sila ni Koreana og ni Bintoy nangatulog na. Mga unta guys. Sila ni Janice to sa bukid. Yung panagangin naman. Panihapon, nagmata si Richmond. Kaunta guys, naatay litos guys. Guys. Dito. Itlog. Kaunta mayonnaise. Siguro, bato ni Bintoy ko yung mayonnaise. No? Dito lang bukas nga. Repolyo ulit. Dito yun. Galing patatas. Tata, hilaw. Ito nga. Ang tawag dito hilaw. Itlog na nito na. Wala pa nito ay ito naman. Ayun ba? Ito mo ah. Ang epidemic ng television. Gulay yun na eh. Bukan do. Ang din, testing nga. Supak ko tayo duwi. Gulay.
Kung ano naman yun. Ayaw mo si mama nga luto ah. Ay luto mo na. Wala mo dapat na yung bus. Gusto niya. Tinggal, gusto. Ang doon. Gusto niya na yung pagluto ang buto na. Sa bulan mo sa. Pwede mo sa bulan ito yung itlog. Hindi tinapaya. Bisa ah. Wala ko sila nagkanto. Kaya ko na yung panas kami, panas kami doon ba? Ang lingkod ang nila. Ano sa half-fried? Ibang nga, sa akong pinanaan. Ang kuko niya ba yun? Okay ka lang. Wala na yung milon sa dahilig na de. Kaya itong nakasuot sa sticker man sa dahilig si nakakantong si milon. Ayaw ang gusto. Mata na biling dia. Basta bilin? Hindi. Kabinta, gilaroy, kaya na-practice sila sayaw. Tugan mo sa pakalungkot ka sa kapuan ako. Pagkitawsat. Pagkitan. Mahal mga ato karong. Baglog ya. Ang ganyan. Karon pa sa siya. Kaya sa siya. Pamnanan ba siya. Tulo. Ibawi ko lang. Tulo ba atang pamnanan sa na siya. Ang nag kanya kay ang kanya kamote. Ang nakasalba-salba niya. Dahilig mo kamatanda. So, nag-atsalan taridahan, nag-lusutin, 300 kilo dito. Ang hirap ah. Hmm? Oo. Ang hirap. Okay. Munta na kayo ito tayo. Nasa timbang kayo baya dito bukid. Timbang mo kayo dito ang isa. Kailangan mo sila tayo. Ano sir? Ito makayos. Lahat ko yung baka. Hindi ko baka. Kuhungan ko yan. Kuhungan ko ba? Sige. Kasalanan sila. Kuhungan pa siya. Sige. Bulan ko sila. Ha? Bulan siya. Bulan sila. Bulan siya. Ito magiging na. Kabulakan halos ulit. Mga Ay, alabo bakit dito, ito, di na ito, sila pangaon wala ni. Dito? Lalo din basta isusup ka na yung katotoy. Lalo. Dapat nang gawin niya sila dito lalo kung kapawalan rin siya. Ang exam sama aja. Oo. Ay, kapahubog ka ka. Ano ko ang sa liso guys? Ay, nagturok na ito yan. Basta ito, pagkitulong ni. Ang kabuntagan siya sa lagi sa basa. Wah, pag bisa paulit dito. Kasi mau pag nang napagod mau kampus. Kaya mga ay kulit di. Ganyan mau ang sir. Wala kita lagi dito. Wah, ini kabut ng bunta. Punta na bira. Bisa na ko. Baksak. Di na ako kaya ni mga daging kaya na wah. Kaya na yung sit-up mo yung tinagit. Kasi yung kaya na ha. Pataas. Tapos ngunta, pasal sit-up. Hindi ko ligo. Parintay na yung binagit ka kabot. Ligo.
Tutup kasi si mama. Tama. Ingis mamawan, nagikot pa din mo dyan. Momo nga. Wala, may nagkabangan ng momo. Nasa anong gini? Diyan na, ako yung tabok. Dito sa kampo. Masita na diyan niwang. Mamaw, kaon. Yung mo saligan yung kaon ng kampo mo. Sinayman ba mo? Dili pa kaon sa luwas.